welcome back to our channel, Upaw Vin! Okay mga kaupaw, kung bago pa mo sa amuang channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa amuang mga bagong video! Yay! Okay, shout out yan ni James Jimenez Lagasca from Iligan City! Shout out yan ni Renus World from Tis Vlog! Okay mo man ni Rondon Hinitibo from Saudi Arabia. Shout out ko diyan ni June Tura, boss. Daghang salamat sa suporta, boss. Okay, shout out sa ako ang partner sa Titanic nga si Mary Rose Algabre. Yeah, kan Jude Vlogger mga igala, no? Oh, shout out Denver Sulun. Shout out ya Primitiva Karen sa Guelph, Ontario, Canada. Shout out si Tiasan ni Lourdesa Capel. Ma'am, saludo. Salamat kay ma'am sa imuang suporta, ma'am. Nawagin mo i-skip ang ads, ma'am. Shout out. Diya kang Nas Cansancio sa mga stripper boy sa Cubiko. Shout out diya ni Anis Arsina from Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Okay, from Tabuk Kamalin. Shout out to ni Michelle Batikin. Thank you ma'am sa suporta. Okay man ni Girly Kalunod. O sa Kalunod family diya sa Kutan. Pamlasi Siki Hor. Oh, shout out diya ni Vincent Itop. O sa mga sa iyang pamilya nga nariya sa Sampirit, Unaban, Tago, Surigao del Sur. O ginguman ni Miriam Castillo from Saudi Arabia. Kaya mga kaubaw, ako di acknowledge yung mga kaubaw, no? Ang bakuna mong sponsor! Yeah! Sorbentos Restaurants and Catering! Yeah! Pak! Okay, no? Mao na mga igala, no? Gipanagiya sa amuang banggitan guwapito nga si Chef Liamar Chua! Thank you, no? Today ko sa Philippine Culinary Society Incorporated Qatar Chapter kay Engineer Ergel Guillermo Nilo Buhat, Michael Ongas, o gingon man Roger Pabuaya, og sa Sorbetos family, og sa amuang pinakakaraan nga sponsor mga igala, May Mayit Snack House. Thank you kayo Sir Ruel sa Big Boy Fruits and Vegetable. Okay kumani Darius Atacador sa daghang salamat sa tanang ni Abag ug nagpaluyo among team Upaw Vin. Yeah, thank you. Shout out. Hi mga kaupa! Thank you for watching and sharing our videos. Ug sa katong wala pa ka-subscribe, subscribe na our YouTube channel Upaw Vin. Ayo pag dugay-dugay makakita kas mga ampungan o mga maanyag nga artista Bisaya. Ato ni bay. Okay, thank you so much. Shout out Chini, Chinky, and Jessamine, Jarel, Maribel, and Deborah, and also to my kumari in Mandawi, Divine. Thank you so much for watching and sharing our video, guys. Thank you so much. And Michelle Pukut for watching and sharing our videos. And Torco and Cedric, ang mga banggi itang traffic enforcer diri sa Danang. Ako gihan kaay mo watch and share sa among mga videos. O gayaw pud mo kalimot, guys. Panabi pa mo aron daghang mo subscribe sa among YouTube channel Upaw Vin. O sa di pa ko kalimot, salamat tay kayo to my partner in crime, Mr. Alan Ferolino. Thank you so much, guys. Shout out! Salamat sa mga suporta ninyo, no? Sa akong ikanan, sa akong igsoon, sa Bagumbang, Bonifacio Misamis Occidental, na nagbilagyos nagtanaw sa among mga kalingawan sa YouTube channel Upaw Vin. Salamat kayo sa Bonifacio, Tanggob City, Pagadian City, sa tanan nananaw. Salamat kayo, daghang salamat ug sa ihatag sa akong costume nga si Kaupaw Marvin Sinamban. Salamat kayo sa imong costume bali. Thank you kayo. Okay guys, tanaw na mo. Siya ako, kidsay ako Part 3, don't skip ads please. Hi! Nakita na kita!
Jack. Wow, samanan nyo Jack. Okay. Okay, kago. Pangutana lang diha, day. Hi! Si Mahak ko. Kais na biro sa nimuin. Say Heart. Di man ko si Heart. Si Skabitchi man ko. Ha? Iiskabitsi? Igunsa man ini mo, Jack? Iya kong pangasawunon. Patay. Unsa man ni Jack? Unsa ni? Taysa ha? Husayon tani. Husayon na to ni. Unsa man di ay ni siya, Jack? Ako ang pangasawunon ni Jack. Say pangasawunon. Day. Ako ko'y pangasawunon ni Jack. Ako! Hawa na may ka! Ako! Day. Jack, ako ay pangasawunon. Kadiyot lang, no? Kadiyot pabir. Ako ra ang may katungod ni Jack. Ayaw lagi. Kumpas lang mo tagot. Ay, basi nagbuo ka na dugay na biya ni si Jack, day. Dugay na sad me! Dako na Jack! Tay! Tay! Tabang tayo ay! Day! Dugay na biya ni si Jack, day. Jack! Tay! Tabang tayo ay! Tabang tayo ay! Tay mo makatigo. Kalma lang, Dot! Kalma lang mo! Puto na mo Ano ka buang? Kuwatay, tabangin tayo daw, nahubo na. Nahubo na yung short tay. Kinuko na unsa naman ni oy. Bago pa na ko na unsa naman ni. Liso sa maning bandera. Tay! Tabagin ko tayo! Damaw na. Wala pa naman ni maimpas, Tay! Oh, Tay! Jack! Tay! Wala kayo! Ayaw lagi! Unsani! Tay, nagbundi! Doon na siya lain! Mauna akong giingon nimo. Kung datang ka ko. Asa. O sayo na ni bay. Kag intra diha. Kani kayo. Kani ba? Mo na do. Usapan no ko kay pugod. Wa ni pangkon ni akong anak. Asa? Tay. Nadubli niya. Tumubay gwapo! Lalim ba? Uy, kunuwi! Sultan na nanoy! Sana dalawang puso! Oy. Gusto mo ka mo gosay. Ako yung una mo sulti. Sulti. Kinsa man siya? Trato sa siya nimo. Oh, nainaykan lang. Mayo. Salamat. Kamura ba? Nakita ra mo sa musilingan. Dito sa kusina na ginagkanay mong duha. Uy! Ako tismuso ko na yung silingan, God. Namuso sila? Oo, nakita mo. Anong may baw ka? Ako ni ako. Kaya para masayod ka kani akong anak. Luwason mo iya kadungganan. Maog yun! Kinahanglan pakaslan nimo akong anak sa labing dali nga panahon. No problema. Kanara di ay. Ang gulay. Problema. Wa ko ni problema. Ala, usapan ng pakaslan mong duha do. Ay wala ginay problema, tay. Mangita mig pare nga mo kasal na mong tulo. Ana na, di ba? Buang ka? Kinsa man bariya mo kasal niyong tulo? Natarantar ka? Oh, mangita ko. Oh, kung way pare nga mo kasal na mong tulo. Oh, di na nakuha ang sa. Sa ananas pare, nganong di siya mo kasal na mong tulo. Ay gongon. Why pare nga bukasal yung tulo. Dong babae o sang laki. Ha? How dare you? Amaw, wag na may tabo sa kasal simbahan. Kaya mo gusto. Unsay tabo ka? Unsay tabo ka? Nano ka mo bubot ka? Ha? Papa, si Jack pa na ilang trato. Unsa? Ikaw Jack, nakakalain ka to? Nahinaykan lang yun, sir. Unsa hinaykan? Iskabitsi sulti ako. Siya na asabak iyatiyan. Kinahanglan iskabitsi imo pakaslan. Unsa. Ang imo lang anak mo sa kuron? Ya kini nga ko ang anak. Di pa muslam sa diniya. Unsa ni mo lang ko nagbidangkal? Sige tay, fight juday! Ayaw yun palupig! Tuno. Imo anak wala sabak. Si iskabitsi sabak ka oh. Kita ka na bulkan hapit ng buto laba. Di mahimo. Kinahanglan pakaslan ginis baha.
Tabi ani pagkabutanga ay. Ay, tabangi po ko ay. Medicine ka. Akin eh, beto no. Dali lang sa tao. Sayo, tani. Kasi kung dali-dali, ulit mabuang yan akong anak. Di ko maminaw rin yung katarungan. Kinahanglan, pakaslan yun mo akong anak. Pero na, gusto mo po siya magpakasal ako. Pakasal. Ang akong anak mo siguro ka. Dili ko gusto. Dili ko sugot. Imo anak pagkaslan. Ako gusto. Ako anak mo ay pagkaslan. Di ko maminaw rin yung katarungan. Ha? Tay. Sige din na na. Ay, kulis sa tuwa. Ako dili ko sukot. Iskabitsi, ikaw po. Mura putumaya. Dili. Yes, pa. Unsa mga jak? Pagpili ng duha, kisay mo pakaslan. Basta, sura ay. Maglisod ko pagpilian niya ay. Ako yun ha. Ngano maglisod magka? Ngayon mo maling tinuyuan. Ako demanda mo, Jack. Kung dili ka pakasal, ako anak iskabitsi. Kapalo ka mablo siya. Ikaw insita ka ba? Ipabukos ka na ni mga anak mo. Ngano ako dili pugos. Iskabitsi mablo siya. Bisa ba kinaunsa ba? Di ni may mo pakaslan ng imong anak. Dahil ikaw dahil, ato dito ni Bi. Ngano ako dili mo ako anak. Ako anak. Ako na pinagda. Ako sa'yo dili kinahanglan. Ako dili mo hari ko pakay. Ikaw sa kayo. Ano lagi ni bayan? Asa. Ako dili hadlok. Digay hamak. Ako liwang na. Dala ako kumo. Ha? Ali! Ayaw, lagi! Ali! Uy! Ay! Ako! Ayo! Eh! Hello! Sama! Siya ako to! Bagay! Bagay! Ako dili hadlok. Sagdaan mo sa'yo! Ako muna! Bagay! Hapak! Tawa! Uy! Ayaw lagi! Sige! Sige pa, ayaw malupig pa. Ayaw. Sige pa. Ayaw. Many months later. Ay, di ko bungol. Lata kay katingog. Sa mga. Ganina na kaligpay ni tatay. Ha? Paabot siya mo sa balay. Sabi ay. Siya ang tatay mo ani. Asa naman tong halin sa inyong negosyo nga balot? Bahay ni tatay B. Asa? Siya ay pareya. Unsa? Para makasabot mi. Ay maron siya. Nasa balay, kapaabot ni mo. Dugay kay ka. Ano bahin B? Kay muadto na ko. Eh nasa sa tatay, wa siya bahin una ron. Oh, asa man yung halin di ay? Kamay ra kay ginansya oy. Igo ra gipanuhos mga namaligya. Ako lang kay siguro nga ako ha. Mao na ni Ron. Unya kang tatay. Unsa na may iyang bahin? Wala na. Eh wa lang sa lagi una ron. Ay, daghang kay kompetensya oy. Maglisod ta. Labi na ang tatay tuno. Daghan kayo. Namatay. Tukoy ginas tatay ato ron. Unsa na may puhunan ni tatay ato? Ay hinuwang man naman to yung kwarta. Kao panghuam po siya balik. Sayon rana. Ikaw na lang yung speaker tatay. Hawa lang una siya karon, ugma. Mabahilan siya ugma. Unsa man ako pagsulti ni tatay? Inakot ka na alanganin ta. Di mga kasabot nga wa lang una ron. Ako naman lang ganitong gignan to mga vendors nga paminusa ng presyo. Aron mahalin dayon. Inalas tatay good. Kain na lang ko sa usay be. Ako na rin pasabot ni tatay. Ay, sayon, rakay na. Ang halin na mo, 2,000 city. O niya, ang puhunan na 1,500. A total of, pila may bilin? Ito, bright kag mat. 1,200. 1,200.
ang naibilin. Hmm. Oh, kanya. Kuhaan pa sa mga commission sa mga vendors. Wala na ako kay ginansag mildos. Oh. Gikuhaan gani, is commission gani. Oh, niya. Oh, nabila na lang ko 450. Oh, naman asa man ka tatay. Kanya nga akong sweldos pagka-manager. Na 250 ang adlaw. Kung saan naman lang na, may gitangat ninyo, no? May kwenta ni mo ha. Asa mong nabilin nga 200 ron? Patay kung tatay ni wako'y madala sa balay. Pare, ay na lang nagkwintahan gamay kayo eh. Pero di hospitalizations mga vendors. O kuhaan pag withholding tax. Pag-ibig, PhilHealth, isisis. Kompleto ko na. Oh, pataka lang kag istorya. Nadingon na buhat lang kag istorya. Pagkanuha, ginhimoy. According to the law, Labor Code, Section 1A31, kabaw ka, as an employer, ha? Obligado ka sa tanan mo mga employee. Palitan ka ng mga vendors. Ako ng mga tao. Kung siya may tabuhan na, kung manoro na sila magabi, kung makulatahan na sila, di ma-hospital, kagisang bago, di kami! Ang sabi ako eh. Pagkabakakon ba nimo? Bukakon! Wakon ganing puhunan ni tatay. Tagaw, sumbong gini kang tatay. Buanga ka. Ay, sumbong! Ay, sumbong di kang tatay. Sabadi ay, di mo nila mong sabot. Kabamos, kahimtang na ko. Aday, sumbong di kang tatay. Sumbong! Sa tibuok, kasaysayan sa Pilipinas, murag ako rin naliwat ni Haring Solomon. Daghan kayo kasawa. Gilaliman mo na. Nagdungan o gamabdos. Yung sao na lang ka. Magdungag panganak. Ay, ita. Ay, kung di pa lang sakit, magpakamatay, wala ni Alpay na ko na itayin na nagaway tunga-tunga. Pero sige lang. No. Pagkandam-andam na lang ka tao eh. Ha? Ano man? Gabi, nagsige na may sakit akong tiyan. Oo ba? Basing ka anak ko na niya ko ba? Nab, anak ko, nagiday ka. Nab, please lang no, mahangyo ko yung duhang iskabitsi. Kung mahimo, ay langgit mo kung dungag panganak la ba? Total. Bitaw mo magkadungan. Giuna bitaw ti ka og 2 days. Magbuot man ka oy. Magbuot ka ganos ako mga anak. O niyang magkadungan lagi mo. Tanawag ko. Ako ra ko do sa. Makatok ako ninyo. Ug magkadungan gid ay me. Okay lang ko doon na good. Di lang kita Pagsapot lang mo doon ito. Ikabitsi. mo. Oo, samsag ka. Anong mura naman nagsiksikat-sikat ang bata sa akong tiyan, Jack. Ha? Ay, kapara. Basi na ni bisikleta ilom sa imong tiyan. Daon, pataka lang dyan ka. Kagawaso naman, good ni. Ay lang so. Basing padungan na siya mga anak. Ayaw lagi pero ang akong savings hindi para na sa usa ka mga anak. Para, Huwag lang sa ninyo. para na din sa usa. Para kang kinsa raman na, Jack. Ay lagi mo pagdungan lagi kay magkapuliki ko sa gasto. Unyag magdungan jud lagi. Di lagi na mahitabo lagi. Kinala mo latang ba? Latangan na to mga tulo ka adlaw o simana. Ana na lang para tita mahasultan na noy. Di na mahimo. Ikaw di man- masagod, Jack. Uy, imo maming gidungan. O yan, nagmahay day mo. Ha? O yan, kompleto na ka ni. Ini. Basin ko ang panasko ko. Butang man. Okay na, Kani, kompleto na Jack. no. Ato lang mo sa ning punan. Ay, kana punto ha. Makasinambot gida. Magduungan mo, pwede, pero atos katri. Pero ay lang mo pagdungag pa nga kay magkapuliki ko. Utay kurto. Tagam ni mo, tagam ni mo. Hindi ko matagam. Amo pagduha. Kapot ka mo. Ikaw ha, ikaw ato ako mga tao ha. Ikaw dili ka tulog-tulog pansitan. Wala ko natulog. Hindi ko Oh. tulog, boss. Ay, Sure, promise. kana ka ba imo estilo oh? Imo style mo ka yung ka kana hulukan 5-5 alaw-alaw ha. Oh.
ikaw trabaho husto. Ako mayan imos sakto sweldo. Oo. Ikaw dili ka tulog-tulog. Yes, boss. Ako kapoy na tayo. Ako ikaw insa dito tao ha imo bantayan tao dito pagka wa daghan binuang ato kuan negosyo ha. Yes, boss. Boss, sasama daw. Ayaw pupot ako mahugaw ni ako og trabaho ka ma-impigdi ni ako mga kuan madami ko. Lakaw na dito. Yes, boss. Sir! Ang tutok ba na ako, sir? Doon ako muta, hindi mo nakita. Kami pagkika na ng kahana. Ay kita tayo. Ayaw. Kumusta man ka? Don't touch my body odor. Ako ba? Ako wala ko na himuta ako. Kuan ba? Ako wala ko klaro tulog lagi. Tungod ako anak sa kapitsingon na una ko ba? Na saan ka iya ka ang kalono? Iya ba ganahan iya ka og lumay, chicken o kana lukaw. Gusto ka ito sa lukaw? Oh, makubita na ako. Ako dili ko himutan yun. Ako laba, ako ulo eh. Ako bitaw chong. Ako laka ba? Kana siya gusto ka ayaw kaon. Sa lukaw ba? Ikaw kabalo anak siguro no. Ako idsi. Pero maluoy magugo anak niya good. Labi na ka na dili sa kaon fried chicken o siomay. Luoy kayo. Siguro, gamay siguro ihatiyan. May problema, sir. Kani mo ganoon na pagkaon si mo anak. Gihatag nga ni Jack. Sobra pa nga sustansyado ang ipagkaon. Kanang duha na buhi na niya. Pinagi sa amo pagkaon ng mga utanon. O masubra pa gaingon mo sumay. Kaya sa mo palit ang big sumay sa isa. O na nga, ay nagabalag kayo mo anak. May pagagam sa akong anak nga si Jack. Ang duha gyud patas. Patas ang iyang pagpagkaon sa duha na pamilya. Because don't you worry about that. Because your son is namadbos naman. O sabot na o sabot. San, anak, pwede madlos anak ako tiyan. Dili. I mean to say daughter. I mean mo, ang kaon sa imong anak, mas paborito niya, mas lami pa sa ipakaon ni mo. Paborito niya tayo. Tasyo. Tausyo? Tausyo. Dili, tausyo. Tausya. Sabi ko patay. Usa man na paborito. Pagkaon ka na, nababasa ako ingon nila. Paborito sa mga anak, labo pa. Kanikuan, ang sumay o kini fried chicken, gisagol na, giusara. Kalon pa kudugog anak. Imong ingon nga, giusala. Mga day, kaping kliinwan. Uy, makakita pala kasi mga anak. Mihimsog, unya, mimimis ang panit. Lagi pa sa uon. Kay unsa man ay na sekreto igijin imo nga ba? Para ako kuha ideya ba? Ako puno negosyo. Tukod ko lain building. For your permission, lugar na ka ng negosyo, ha? Ay, pag inihas. Sulti na ba ako sa sekreto anak? Ikasalit sa Indes nga, wadyo kasabot na. Lima, asa na kasi ikaw eh. Kasabot na ikaw, balot god! O ka ng balot, inikuhan mo, inipikas na. Doon na yelo, mo kita ko pugak. Mo ni sumay, pero ka ng piso. Basta yung piso, di chicken. Iniktibo ka na, ibatika na. Ikalay mantika para mahimo pa chicken. Di ba ani mo eh? Ikaw ba? Imo gyud ko himo tonto. Kung ka man di ay. Ikaw mana kuldoy lang gyapon ka. Naunay ko na. Di ba asa ni Sika? Kamay pada sa Sparkly Island. Musugutay. Mo imo nang ipuno dire? Daghan na kay itong biunon. Ina mato na to na. Nun, di na ba ikinibuhian eh? Ito na ni pasagos lain. Huwag nga sa kanoy ka. Dili. Ikay mangusog day. Kata dia kaya relata din mo, sandig kam kanta-kanta ka. Alin na ya. Kanta na ya. Ato ni Adli Panoy. Ba, dunay gamay ko. Dili, imon.
Saban, mag-kiosk na dito. Ayaw, yan. Ay, bus over lang yan. Bus over. Hindi mo pa na ipuno. Isuloy mo lang. Okay, go. Go. Sino pag ginang ipon, no? Hindi, bisa ko. Ako na ba ulit? Ako yung mabuhay ulit. Ako'y mutya sa buhat. Ang dalaga sa Okay, dali. Dali. Isa din, mga. Mamanga naman tao na yun. Maamang na tao na yun. Ayaw, tayo. Nangalan niya ka. Asa wala pa doon. Go! Oh, Hindi na ko musugot na natay. go! Hindi na ko musugot na natay kay. Daghan na kay mga bata dire. Hindi na nato maatog yun. Kato, okay. Busubin. Ubir lang pa, ubir. Bailas pa lami-lami. Ngayon ko, ipanglaba-laba. Ayaw ka na ulo kay Inisisa. Bailas pa lami. Ngayon, ipili lang mga bata. Lagi. Sus. May na pala rin. Ari ka na rin. Sige, wala. Kilo po. Yang mana? Ya. Daindol din ka, daindol lang. Daindol. Huwag ka anak ko diyan, kamu dito. Mga bata. Ano na yung mga bata mo? Wala. Tanaw niya! Doon na rin, gupot kami tabo! Kato. Action na ba? Anak ko. Oh, dai lani dito. Adong lani dito. Hilak lani ha. Min! Oh!